Mga amigo, mga amiga, nakatakaroon dali sa GBA. Ay, mekaniko sila. Padong mga mekaniko. Ay, glass ko na para chuchuy. Chuchuyens. So, karon, okay, para natin ma-upload sa itong vlog, eh, murag 3 weeks, 2 weeks naman siguro wata ka-upload. Let's make a vlog. Vlog. Balag. Random topic. I-update mo kung sa may tabo. Anong tapo karon. Tagay na po. Pidzi. Update ang sa may tapuan. Yung sa mga tagay. Why corona also, man? Ibis. See you sa update. Kaniron, nay, si Lindo nay. Don, small sad. Arat na. So, arat na. Nagunsa naman sa kanay mong wave dun. Apa may baligya, boss? Baligyan mo? Pila baligyan mo na wave dun? 100 ulul. Nay, kami kanikohon. Umot daw dun. Sumuta dun. Bago. Bos Jando. Kami kohon nga si Lester. Lester Works. Nay, Raider. Bistarong gid. Gitarong gid. Jer, naligo na ka, Jer? Jer, Baru mau wah. So, wala sila. With the commander ni Boss John Mart. Si Boss John Mart. Boss, ano na boss? Tour ka. Sama na boss? Lupa, bos. Ang motor. Oh, naglalis ng mga mekaniko. Sige. Naglalis mo da. Pag ginapakay mo. Jer, ambil lagi ng montage, Jer. What the heck? Slip on. Hey, sirs. Oh, namukol. Bagoro. Guys, check this out. Jadi keren lah. Kaya tawon na dyan. Wala na, nagiyahay rin panaod. Kung kinsa rin makasponsor ni. Kinsa makasponsor ni, oh. Luo itong kayong mga amigo down. Nay, tipos rin na palitan. Sponsor rin lang. Boss, unsa ka na yung motor, boss? Mio I-125 daw. Sponsor rin ito ninyo. Oh. Sus, luo ito. May na naman, makasaka may TCH. Plito mi. Hi. Hey. Unsa, boss? Ay, pada, boss. Terus baboy. Corona ng gini. Update mo sa yung sunod ni Tabo. Chuyens. Dahil update mo sa Tabo na meron. Sorry, buwan eh. Okay, direct vlog mo gini. Pinakalit ba? Update mo. Peace out. Pigo mga amiga, I'm back. So mo tilag dibuhat. Nagmi-mechanical works. Bilcon. Lester Works. Blurred na sad. Nableran ka itong sinulog. Boy, blera na sa gani. Wala, naglalis ng mga mekaniko. Huwag sila galalis corona. Boss. Pangita nakapulis sa inyo, boss. Super. Wala dun, no? Kita dun. Kung nakita ninyo yun yung tanan.
Ikaw ba no? Tapos accident in a motor. You see that? Nanay curfew sa inyo, Ter? Nanay curfew sa inyo? Guys, you know na guys. Pangita na si Father Lister. Kasama ko gagapon guys. Kasaga. Kay Juan guys. Sige. Kasi nga naman isa ginanagatan niya. Dagagi guys, mas bukay. Mga to si Lester, alin mechanic kunuhay diri. Una. Assistant, si Milcor, mechanic ko po siya. Kanin diri speaker si Jerworks, assistant ni Kung gamay rin yung budget, ari mo dire kay barato ra mo kuan. Barator. Kasi pangalan shop. Kasi pangalan shop eh. Lister Works. Unsatisfied customer. Kasi bayad guys. Bye. I-sensor na to. Gamay dire ikaunom na ni motor. Kaunom na. Kaunom na boss. Kaanom na daw ng motor. Daghan na kay motor na eh. Kaunom na sa bukid. Sabo lang yung bulang ara. Diba? Hyper si you. Wala ka spray na. Di pa mag-center mo po nga. Hindi. Purus na ka mag-center mag... Doon, Dara, ikaw starring ano doon. Siya starring boss. Tumayo ba? Father Lister. Remember Pero his name. Birthday. itong easier na. Makalindon. Songer daw siya. Parang sakit. Makalindon daw, makalindon. Kani. Di siya magagwapo, di siya makagago. Kani Ano si mas? Boss Moon. Ah, si Boss Mon. Ano sa mas Boss Mon? Pungkol. Gilgig na tao. Gilgig ka tao. Kuyaw. Ayaw magsunod dyan, di ba? Ay, okay rin eh. Mamisik ng braso. Magaba, guys. Ano sa boss? Ano sa boss? Magagaba? Sunod na yan, binatan kayo. Sakto lang Magabaan. Magagaba kita ya. Kami rin nagsaba-saba dari ba. Kay Scorpio man, Scorpio niya. Panahumay ng mga motor. So, update ko niya sa next clip kung humana ang ilang mga gitrabaho. It's like mga migaw, manami. Manari sila. Manangin Max. 6 hours. Manangin Max. Manaang Raider na dito. So, moto ang vlog for karon. I-upload ako ani. So, mga miga. Akong favor ninyo. Favor. Please like and subscribe. Arasa mo sa inyong balay. Arasa mo sa inyong balay. Kaya may COVID ron. So, don't forget to like, Click the link comment, below. share, and subscribe. Boto mga amiga, see you sa next vlog. Thank you for watching. Peace out.